kung naplano mo uli, inhanglan, unang buhaton, magpa-swab, and then huwaton ang result, ipasa na sa inyo hang LGU, and then mga mo confirmation letter, kung labi na, kung negative ha, kung negative, and then mao na pwede na mo makalukat og ticket. Manaya mo ang requirement sa Bohol. Kay taga Bohol man ko niya. Ang uban nga mga lugar, lahi-lahi man taog mga requirements guys. So, i-follow lang kung sa inyong requirements. Basta kung diri sa Bohol mauna mo ang requirements. So guys, biyahe na gid ko. Yes, thank you Lord. 1 year ko kapin nga wala gyud nakauli sa mo. Salamat Ginoo nga makabiyahe na gid ko karon, kauli na gid ko. So, ay makadlok pa sa baba, sure ko daghan ngayon nga di ko muli kay sakit magpaswab, pareha sa ako ang silingan dito. Kuno mao nang di siya mauli. So guys, ay makadlok guys, carry. No? So, ora na guys. So, ubanta sa ako ang biyahe ha. Pakitaon ta mo unsa kanindot sa Bohol. Flashback. Hi guys! Good morning! Good morning! Sayo kayo mi? Kadong nami sa pier! Ano ba nang akong baby Marian? Uy, di makita! Si Marian na akong kauban guys, kaya akong partner. Mo-duty ni siya, dili man mi pwede magdungan og leave. A few moments later. Guys, nana ko sa Pantalan per uno. Mayroong galin niya sa light ferry. Ay guys, nakakuha ang taong ticket. So, ready na tayo biyahe. Loy ang mabilin. Hi Marian. Mauna ako giro buntis. Si buntis Marian. So, mukuha sa tag CPA guys, mulukata. Ningat ko spear trace kaya kung na dito ang CPA, nga kanang mulukata og CPA para sa sakyanan. Pero nada ni siya sa Pier 4. So, guys, nasa Pier 4. Open is sila 24 hours para sa CPA para sa inyong sakyanan. Manatag kuha og CPA. So, human mo og lukat og ticket sa pier. Kung magdala mong sakyanan, motor ba na or 4 wheels, kinahanglan lukatan na siya og CPA ha before mo makangadto sa barko. Kay paunay pangitaon dito. So guys, update ko kay akong nihatod akong partner kay mo-duty ni siya. Alas 6 iyang duty. So, Buwag update. sa me. buwag sa mi og dungan. Sakay na kita guys. Wala kayo yung mga pasahero, wala kayo mga sakyanan nga ning larga. An hour later. Hours later. Thank you Lord. Safety ang among biyahe sa barko. Karon badong na ko mo. Badong na gid mi sa mo Gikan sa tubigon guys, mulabay ko og Clarin, Sagbayan, Carmen. Anya, mao na dayon na amo kaupat nga lungsod. Sharapul Yunis. So biyahe na ko guys. Kabat ni siya og isa ka oras kapin. Pero kusog ka mo padagan, makuhara na nimo og isa ka oras. Ya ako, di man kay ko mo kusog padagan guys, bahalag. Dili kay kadali maabot basta kay safety lang gyud. Ano siya Clarin diri. Kinaunhan nga lungsod nga ato ang abdan. Wow, nice color. I'm sure kani nga side mo na sa big tourist spot. Kay nice og view diri guys Ito siya. Kay nice kay view din daghan kay manghunong diri guys. Sa di pa mo kabot sa Sagbayan nga sentro or sa Sagbayan Peak. Mo sa di siya ang nice nga
kuan diri. So igor tang mulabay guys kay padayon sa ta sunod na tamuhunong diha. Kani nga eskina guys mao ni siya agianan padung sa Sagbayan Peak. So diha guys, padung na siya sa Sagbayan Peak. So labay ra gyapon ta kay padung pa ta mo uli. Abot na gid ta Sagbayan. Sagbayan pa ni guys ha. Sagbayan Bohol. Wow, kanay sa panganod. Ano siya? Lang merkado dire. Tabo siguro kay daghan kay tao. Yan. Ato ka motungbo sa Chocolate Hills guys. Kana siya nga mga hills makita na sila. Paingon jud kag wow. Hills again. There's a hills again guys. Pangitag hills. Carmen, dako kayo nagilanakan ang lugar sa Carmen guys. Kunya, na. Daghan kayong mga hills. Kaya rin ang lugar, Hilltop View Park na asa. Po na dire sa asa ni Sagbayan man ni Carmen. I think this is Carmen guys or Sagbayan ba basta. Daghan kayo mga Sorianan gyud dire guys. Ada pa ring hilltop dire katong nasa tong kuan Sea of Clouds murag nasa to dire. Some nata sa Carmen guys. Ano siya dere ang merkado sa Carmen. Carmen Bohol. Adere na himutang ang Chocolate Hills. Sa Sabado ron guys. Tabo ron dere mao nang daghan kayong tao. Kay Sabado. Carmen Public Market. So sunod aning lungsod guys, amo ana gyud. Shareable units. Gikan sa Carmen guys, paingon sa mua, makuha na siya 15 minutes. Duol na siya. So mapit na ko mo apad. I'm so excited. Excited ako guys, mapit sa mua. Oh, mga fruit stand. Oh. Mga fruit stand rin. Sako pa rin siya sa Carmen. Padung na siya San Miguel nga kalsada guys. So muliko ta diri kay padung ni siya sa Rabulyones. So mao na siya nagputol o nag-uwang. Nag-uwang meaning nag-separate. Gikan sa Carmen kato siya nga eskina. Padung San Miguel nya kanini atong giagyan ba na ipadung sa Rabulyones. Yes. No matter how far. Dere guys, mo na balay sa army. Mga army ni sila dere oh. Yeah. Mga kalubihan. Wow, mo na view sa Rabulyones. Dito na to makita guys. Family. Okay, so mo na ni guys, Rabulyones na ni. Na view sa mga guys. Sulod the dress by a ring. Siya by a ring. Sa mga taga dere, Bohol. Kaya bawa ni sila gasa dapit ang by a ring. Mao ni siya by a ring dalang dapita. Kung kabalong anong gingan lanig by a ring. Kan garog i ring dire guys sa una. So naabot ako sa Rabulyones guys. Dere ang akong eskwelahan sa una oh. Pag high school ako guys. Introducing! Oh. Ano akong eskwelahan sa high school? The Rabulyones National High School. So mga di ako nag-eskwela guys. Di ako nang graduate of 4th year. Babakang higante dire. The giant
May sinina. So, Municipality of Sarabillones. Yay! Abot na gid ko. Yan, mga na yung mga merkado dere. Mga merkado. So, nice na kayo mga merkado. Going home na jud. Kani siya guys, mo ni siya ang higanting magsuot og kuan. Uniform kunting klase pero karon wa siya suot kay wala may klase. Tingnan ka sa mo ah. Ay ganindot sa mga sampagin sa. Okay, mo ah. Okay. Mo ah guys. Mo ang balay. Nagkita na gyud ang managsuon nga si Pukog si Marian. Oo. Simhot pa. Ang diskarga sa mga karga. Guys, abot na gyud ko. Salamat sa Ginoo sa safety nga biyahe. Salamat sa inyong pagtanaw. I hope sa wala pa naka-subscribe, please subscribe and click the notification bell guys kay para ma-update mo sa ako ang sunod nga mga i-upload. Kaya mag-vlog ko sa mga nice nga lugar dire. Unya or ugma or basta. Samtang napa ko dire. So bye bye guys!